1 Corinto Kapitulo 12. Mga hiyas gikan sa Espiritu Santo. Mga igsuon, buot ko nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod sa mga hiyas gikan sa Espiritu Santo. Nasayod kamo nga sa inyong pagkadili magtotoo kaniadto, nahisalaag kamo sa nagkadaiyang paagi sa pagsimba mga Diyos busa kinahanglan nga mahibaluan ninyo nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo gawas kung manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalaing-laing mga hiyas apan maorang espirituha ang naghatag niini. May nagkalaing-laing paagi sa pag-alagad apan maorang Ginooha ang gialagaran. May nagkalaing-laing katakos sa pag-alagad apan usa ra ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa. Adunay mga butang nga nagpaila nga ang presensya sa Espiritu anaa sa matag usa ug kini alang sa kaayuhan sa tanan. Ang Espiritu naghatag kanato sa usa ka tawo og mensahe sa kaalam, samtang sa uban naghatag siya og mensahe sa kahibalo. Usa lamang ka Espiritu ang naghatag sa pagtuo ngadto sa usa ka tawo, samtang sa lain naghatag siya gahom sa pag-ayo sa mga masakiton. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og gahom sa paghimog mga milagro. Sa laing tawo gihatagan niya ang hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios ug sa lain pagayod ang katakos sa pag-ila sa nagkalaing-laing espiritu. Sa usa ka tawo naghatag siya hiyas sa pagsultig lain nga pinulungan ug sa laing tawo naghatag siya hiyas sa pagsabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Apan maorang espirituha ang naghimo niini tanan. Gihatagan niya og nagkalaing-laing hiyas ang matag tawo sumala sa iyahang pagbuot. Si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin. Bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini og usak ra gihapon kini kalawas. Ang uban kanato mga Hudiyo, ang uban dili, ang uban mga ulipon ug ang uban usab dili. Apan kitang tanan gibunyagan diha sa usa ka lawas pinaagi sa maong gihapong espiritu ug kitang tanan nakig-ambit pag-inom sa usa ka espiritu. Kay ang lawas dili usa ra ka bahin kun dili daghan. Mahimong moingon ang tiil tungod kay dili man ako kamot, dili ako bahin sa lawas. Apan ang pagsulti niya niini wala maghimo sa tiil nga dili bahin sa lawas. Ug mahimong moingon ang dalunggan kay dili man ako mata, dili ako bahin sa lawas. Apan kini wala maghimo sa dalunggan nga dili bahin sa lawas. Kung ang tibuok lawas pulos mata, unsaon man pagkadungog niini, o kung pulos dalunggan ra, unsaon man niini pagsimhot, ang Dios nagpahimutang sa nagkalaing-laing bahin sa lawas sumala sa iyang pagbuot. Wala untay lawas kung usa lamang kini ka bahin, apan sumala sa atong nasayran may daghang bahin ang usa ka lawas. Busa dili makaingon ang mata ngadto sa kamot, wala ako magkinahanglan kaninyo. Dili usab makaingon ang ulo ngadto sa tiil, wala ako magkinahanglan kaninyo. Gikinahanglan hinuon nato ang mga bahin nga atong giisip nga huyang. Kadtong mga bahin nga giisip natong dili kaayo mahinungdanon, mao hinuon ang atong giatiman pag-ayo. Ug ang mga bahin sa lawas nga dili angay makita sa uban, gihatagan nato sa talagsaong pagtagad. Ang mas matahom nga mga bahin sa atong lawas wala magkinahanglan sa maong talagsaong pagtagad. Ang Dios mismo nagpahaom sa mga bahin sa atong lawas aron paghatag og dugang dungog ni adtong mga bahin nga nakulangan niini. Gihimo sa Dios nga ingon niini aron dili magkabahin-bahin ang lawas kun dili ang tanang bahin niini may samang pagtagad alang sa usag-usa. Kung ang usa ka bahin sa lawas mag-antos, ang ubang bahin mag-antos usab. Kung daygon ang usa ka bahin nga at ang tanang makabambit sa kalipay, busa kamong tanan lawas ni Kristo ug ang usag-usak bahin niini. Diha sa simbahan gipahimutang sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una ang mga apostolis, ikaduha ang propeta, ikatulo ang magtutudlo ug naghimo og mga milagro kadtong gihatagag gahom sa pag-ayo.
kadtong gihatagag hiya sa pagtabang sa uban ug kadtong gihatagag hiya sa pagdumala ug kadtong may katakos sa pagsultig lahi nga pinulungan. Dili sila tanan mga apostoles o mga propeta o mga magtutudlo, dili ang tanan may gahom sa paghimog mga milagro o pag-ayos sa mga balatian o sa pagsultig mga lahi nga pinulungan o sa pagsabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Busa tinguhaan ninyo ang mga hiyas nga labi pang importante apan ang labing maayo sa tanan mao kining mosunod nga paagi. Kapitulo 13. Mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel. Apan kung wala ako'y gugma, sama ra ako sa saba nga agong ug sa piyang-piyang nga nagtaginting. Bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit ng mensahe, makabaton sa tanang kahibalo o makasabot sa tanang tinago. Bisan may pagtuo ako nga makabalhin sa mga bukid, apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako ug ipasunog ang akong lawas, apan kung wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang gugma mapailubon ug maluluyon, dili kini masinahon ug tigpanghambog. Ang gugma dili mapahitas-on o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masuk-anon o madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuoran. Ang gugma mopailog, motuo, mulaom ug mulahutay gayud. Ang mga pagpadayag sa langit ng mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiya sa pagsultig lahi nga pinulungan mawala ug ang kahibalo mahanaw, apan ang gugma dili gayud matapos kay ang atong kaalam ug ang atong pagpadayag sa mga langit ng mensahe dili hingpit, apan kung ang hingpit moabot na kadtong dili hingpit mawala. Sa bata pa ako ang akong sinultihan, pagbati ug panghuna-huna, binata. Apan karon nga hamtong na ako, dili na ako magbinata, ang akong manakita kani karon sama lamang sa hanap nga panagway diha sa salamin, apan unya maklaro na gayud nato ang tanan. Ang nahibaluan ko karon tipik lamang, apan hingpit ra unya kini sama kahingpit sa kahibalo sa Dios bahin kanako. Busa kining tulo magpabilin, pagtuo, paglaom, gugma, apan ang labing dako niini mao ang gugma. Kapitulo 14. Angay ninyong tinguhaon ang gugma ug ang mga hiyas nga espirituhanon, labi na ang pagsulti sa mensahe sa Dios. Ang magsulti og labi og lahi nga pinulungan wala magsulti ngadto sa tao kundi ngadto sa Dios. Tungod kay walay makasabot kaniya, nagsulti siya sa tinagong mga butang pinaagi sa espiritu. Apan ang nagsulti sa mensahe sa Dios, nagsulti sa mga tao og naglig-on, nagdasig og naglipay kanila. Ang nagsultig lahi nga pinulungan, naglig-on sa iyang kaugalingon lamang, apan ang nagsulti sa mensahe sa Dios, naglig-on sa tibuok simbahan. But unta nako nga kamong tanan makasulti og lahi nga pinulungan, apan palabihon ko nga kamong tanan makabaton sa hiya sa pagsulti sa mensahe sa Dios. Kay ang nagsulti sa mensahe sa Dios mas mahinungdanon pa kaysa nagsultig lahi nga pinulungan. Gawas kung na may makahubad sa inyong gisulti aron malig-on ang tibuok simbahan. Busa ko moanha ako kaninyo mga igsuon ug magsultig lahi nga pinulungan unsa may inyong makuha kanako. Wala gayud, gawas kung nagsulti ako mga pamahayagikan sa Dios o kahibalo sa mga dinasig nga mensahe o pagtulunan. Huna-una ang mga instrumento sa musika nga walay kinabuhi sama sa plata o sa alpa. Unsaon man sa usa ka tawo pagkahibalo sa tuno kung dili klaro ang pagtukar niini, ug kung ang pagpatingog sa trumpeta dili klaro, kinsa may mangandam alang sa gubat. Sa samang paagi, kinsa may makasabot kaninyo kung magsultig kamog lahi nga pinulungan nga dili maklaro. Ang inyong mga pulong mahanaw lamang uban sa hangin. Dunay nagkalaing-laing pinulungan dinhi sa kalibutan ug ang tanan pinulungan may kahulugan. Apan kung dili ako makasabot sa pinulungan nga gigamit alang kanako, ang nagsulti niini langyaw ug mauusab ako alang kaniya. Tungod kay naninguha man kamo sa pagbaton sa mga hiyas sa espiritu, tinguhaan ninyo ang mga hiyas nga makapalig-on sa simbahan. Busa ang nagsultig lahi nga pinulungan, kinahanglan nga mag-ampo nga makabaton sa hiyas sa paghubad niini. Kay kung mag-ampo ako sa pinulungang dili masabtan, nag-ampo ang akong espiritu apan ang akong hunahuna makasabot. Busa unsaon man ang akong buhaton, mag-ampo ako
uban sa akong espiritu ug sa akong salabutan. Mag-awit ako uban sa akong espiritu ug sa akong salabutan. Kung magpasalamat kamo sa Dios uban sa espiritu lamang, unsaon man sa usa ka yano nga tawo nga mitambong sa pagsimba pag-ingon, Amen, sa inyong pagpasalamat, dili gayud siya makasabot sa inyong gipanulti. Ug bisan pa kung ang inyong pag-ampo ngadto sa Dios maayo kaayo, dili kini makapalig-on sa ubang tawo. Nagpasalamat ako sa Dios nga makasulti akong lahi nga mga pinulungan, labaw kag bisan kinsa, apan sa panahon nga sa pagsimba diha sa simbahan, palabihon ko ang pagsultig 5 ka mga pinulungan nga masabot aron pagtudlo sa uban kaysa pagsultig 1,000 lahi nga pinulungan nga dili masabtan. Mga igsuon, ayaw kamo pagpakasama sa bata sa inyong panghunahuna. Pagpakasama kamo sa bata mahitungod sa dautan, apan pagpakahamtong sa inyong panghunahuna. Nahisulat kini sa kasulatan, sultihan ko kining katawhan pinaagi sa mga langyaw nga nagsulti nga dili masabtan nga pinulungan. Apan bisan pa niini ang akong katawhan dili mamati kanako, nag-ingon ang Ginoo. Busa ang lahi nga mga pinulungan, ilhanan lamang sa mga dili magtotoo ug ang dili sa mga magtotoo, samtang ang hiya sa pagsulti sa mensahe sa Dios alang sa mga magtotoo ug dili alang sa mga dili magtotoo. Busa kung magkatigom ang tibok simbahan ug ang usag-usa makasultig mga pinulungan, dili masabtan unya mosulod ang pipila ka ordinaryo nga tawo nga dili mga magtotoo, dili ba moingon sila nga nangabuang kamutanan, apan kung ang tanan magsulti sa mensahe sa Dios unya may mosulod nga dili magtotoo ug walay hiya sa pagsabot sa laing pinulungan, sudyaan ug hukman siya sa iyang konsensya tungod sa tanan niyang nabati. Ang iyang pinagong mga hunahuna mabutyag ug muhapa siya ug musimba sa Dios. Moingon siya ang Dios ani agayo dinhi uban kaninyo. Ang gipasabot ko mga igsuon mao nga initigom ninyo ang uban mag-awit, ang uban magtudlo, ang uban magwali, ang uban magsutig lahi nga pinulungan ug ang uban pagayod maghubad sa kahulugan niini. Kinahanglan nga kining tanan buhaton aron paglig-on sa simbahan. Kung adunay mosulti og lahi nga pinulungan, kinahanglan 2 o 3 lamang magbanos-banos sila sa pagsulti og lahi nga mga paghubad niini. Apan kung walay makahubad, kinahanglan pahilumon sila diha sa inyong pagsimba og pagsimba ug pasultiha sila ngadto lamang sa ilang kaugalingon ug sa Dios. 2 o 3 lamang kanila ang gihatagan sa mensahe sa Dios, ang pasultihon ug ang uban mao'y magtimbang-timbang sa ilang gipanulti. Apan kung usa sa mga nagtigom ang nakadawat og mensahe gikan sa Dios, kinahanglan mohunong ang nagsulti. Mahimo nga kamong tanan magbanos-banos pagsulti sa mensahe sa Dios aron ang tanan makakat-on ug madasig. Ang hiya sa pagsulti sa mensahe sa Dios kinahanglan ubos sa pagpugong sa pagsulti. Kaya ang Dios dili Dios sa kaguliyang kundi sa kalinaw. Ug sama sa tanang mga simbahan sa katawan sa Dios, ang mga babaye kinahanglan nga maghilom sa panahon sa pagsimba. Ayaw siya la pasultiha, sumala sa giingon sa balaod sa mga Hudiyo. Kinahanglan dili sila mangulo. Kung buot sila masayod sa usa ka butang, kinahanglan mangutana sila sa ilang bana didto sa ilang Pinoy-anan. Makauulaw sa usa ka babaye ang pagsulti sa panahon sa pagtigom sa simbahan. Naghuna-una ba kamo nga nagagikan kaninyo ang pulong sa Dios o kamo rabay nakadawat niini? Kung may naghuna-huna nga siya mensahero sa Dios o may hiyas nga espirituhanon, kinahanglan ilhon niya ang gisulat ko kaninyo sugo sa Ginoo. Apan kung dili siya magtagad niini, ayaw siya tagda. Busa mga igsuon, paninguhaan ninyo ang pagsulti sa mensahe sa Dios, apan ayaw pugni ang pagsultig lahi nga pinulungan. Kinahanglan ang tanan buhaton ninyo sa husto ug sa mahusay nga paagi. Kapitulo 15. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Gidawat ninyo kini o gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita, ang mensahe nga akong giwali kaninyo, makaluwas kamo pinaagi sa maayong balita. Kung magpabilin kamo niini nga malig-on gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang tanan na dawat nga mahinungdanon kaayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala. Sumala sa nahisulat sa kasulatan, gilubong siya og sa ikatulo ka adlaw gibanhaw. Sumala sa nahisulat sa kasulatan, nagpakita siya kang Pedro
ug unya ngadto sa 12 ka mga apostoles. Unya sa usa ka higayon nagpakita siya ngadto sa usa ka nagpakita siya ngadto sa kapinsa 500 sa iyang mga sumusunod ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles. Sa katapusan nagpakita usab siya kanako bisan tuod ako sama sa usa nga tawo sa dili husto nga panahon. Kay ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles ug dili gani ako angay nga tawag og apostol. Kay gilutos ko man ang simbahan sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios nahimo akong ingon niini ug ang grasya nga iyang gihatag kanako wala gayud makawang labaw hinuon akong naghago kay sa ubang mga apostoles ug kini dili bunga sa akong pagpaningkamot kun dili sa grasya sa Dios nga ania kanako. Busa dili mahinungdanon kung ako ang nagwali o sila. Ang mahinungdanon mao nga kami nagwali ug kamo mituo. Kay ang mensahe nag-ingon man nga si Kristo gibanhaw. Unsaon man pag-ingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili banhawon. Kung mao kana wala di ay banhawa si Kristo. Ug kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang maong giwali ug kawang usab ang inyong pagtuo ug labaw pa ni ana kung ugaling matuod man nga ang mga patay dili banhawon. Masayran nga bakak ang akong gisulti mahitungod sa Dios kay nag-ingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo apan wala di ay. Ug kung dili banhawon ang mga patay wala usab banhawa si Kristo. Ug kung wala banhawa si Kristo kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga nangalaglag di ay ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Kung ang atong paglaom kang Kristo kutob ra niining kinabuhi kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tawo. Apan ang tinuod mao ang gibanhaw si Kristo isip garantiya nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga ang kamatayon miabot pinaagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ang giingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang pagkabanhaw sa matag usa himuon sa hustong hanay. Si Kristo mao una sa tanan unya mosunod kadtong iya ni Kristo inigabot na niya. Unya moabot ang katapusan ug buntugon ni Kristo ang tanang pangulo, mga awtoridad ug mga kagamhanan. Unya itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan nga maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Kay ang kasulatan nag-ingon himuon sa Dios ang tanan butang nga iyang tumbanan. Hinuon klaro kaayo nga kini wala lakip ang Dios nga nagbuhat aron ang tanang butang mahimong tumbanan ni Kristo. Apan sa diha nga ang tanang butang na ilalom na sa pagmando ni Kristo, siya mismo ang anak magpailalom sa paghari sa Dios. Ang Dios mao imong nagbuhat aron ang tanan mailalom sa pagmando ni Kristo. Si Kristo nagpailalom sa pagmando sa Dios aron ang maong maghari sa tanan sa hingpit gayud. Karon unsa na may dangatan ni adtong mga tawo nga gibunyagan alang sa mga patay. Unsa may ilang mahimo kung tinuod ang giingon nila nga dili banhawon ang mga patay. Ngano man nga gibunyagan sila alang sa mga patay. Ug bahin kanamo nganong sugubangon man namo kanunay ang mga katalagman, mga igsuon sa matag adlaw giatubang ko ang kamatayon. Ang garbo ko kaninyo diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nakaaghat kanako pagbutiyag niini. Kung ang pagpakig-away batok sa bangis nga mga mananap dinhi sa Efeso tungod lamang sa katawhanong tuyo unya may akong makuha kun dili banhawon ang mga patay. Nan matud pa sa panultihon mangaon og manginom kita kay ugma mga matay man kita ayaw ka mapagpatunto. Ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Pag tinarong kamo og ayaw na pagpakasala, gisulti ko kini aron maulaw kamo kay pipila kaninyo wala makaila sa Dios. Apan adunay pangutana unsaon man pagkabanhaw sa mga patay. Unsa mang lawasa ang ilang maangkon. Mga buang-buang inigpugas ninyo binhi dili kini moturok. Gawas ko mamatay una kini. Og inigpugas ninyo dili hingkod na nga tanom. Ang inyong ipugas kun dili liso o binhi lamang sama sa trigo ug uban pa. Gihatagan kini sa Dios og lawas sumala sa iyang gusto ingon man ang matag binhi. Dili man nagsama ang unod sa tanang binuhat.
Lain ang unod sa mga tao, lain ang sa mga mananap, lain ang sa mga langgam, ug lain usab ang sa mga isda. May mga lawas nga langit nun, ug may mga lawas nga yutan-on. May kaanyag nga iya sa kalangit nun, mga lawas, ug laing matang sa kaanyag sa yutan-ong mga lawas. Ang adlaw may kaugalingong katahom, ang bulan usab may laing katahom, ug ang mga bituon may lain nga katahom. Kay nagkalain ang matang sa katahom sa mga bituon. Yun niini ang mahitabo sa panahon nga banhawon na ang mga patay. Ang lawas nga ilubong madunot, apan sa pagbanhaw na niini dili na kini madunot. Gilubong kini nga walay bili ug huyang, apan kung banhaw na kini mahimayaon na og lig-on. Iniglubong niini lawas kini nga yutan-on, apan kung banhaw na kini lawas ng espirituhanon. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang unang tawo nga si Adan gibuhat nga buhi, apan ang katapusang Adan mao ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. Dili ang espirituhanong mao'y nag-una, kundili ang lawas nun ug musunod ang espirituhanon. Ang unang Adan gihimo gikan sa abog sa yuta, ang ikaduhang Adan mianhi gikan sa langit. Ang yutan-on sama sa gihimo gikan sa yuta, ug ang langit nun sama ni adto mianhi gikan sa langit. Ingon nga nagsul-ob kita sa dagway sa tawo nga hinimo gikan sa yuta, magsul-ob usab kita sa dagway sa tawo nga gikan sa langit. Mga igsuon, ang buot kong ipasabot mao nga ang gihimo gikan sa unod ug sa dugo dili makaambit sa gingarian sa Dios, ug ang butang nga madunot dili makaangkon sa kinaiya ni adtong walay pagkadunot. Mao kini ang misteryo, dili ang tanan kanato mamatay, apan kitang tanan kalit nga mga usab. Sama kakalit sa usa ka pagpamilok. Mahimo kini inigtingog sa katapusang trumpeta, kay inigtingog niini ang mga patay banhawon aron dili na gayud mamatay. Ug kita mga usab kay kining lawas nga madunot kinahanglan magsul-ob sa pagkadili na madunot, ug kining lawas nga mamatay kinahanglan magsul-ob sa pagkadili na mamatay. Busa kung kining lawas masul-uban sa mga pagkadili madunot, ug kung kining lawas nga mamatay masul-uban sa pagkadili mamatay, matuman na ang kasulatan nga nag-ingon, gilaglag sa dayon ang kamatayon. Gilaglag sa dayon ang kamatayon diya sa himpit nga kadaugan, o kamatayon hain naman ang inyong kadaugan, o kamatayon hain naman ang inyong kalala. Ang kalala sa kamatayon nagagikan sa sala, ug ang gahom sa sala nagagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanatog kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo og nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo ngang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Kapitulo 16. Mahitungod sa hinabang alang sa katawan sa Dios, buhata usab ninyo ang akong gibabuhat sa mga simbahan sa Galacia. Sa unang adlaw sa matag semana, ang usag-usa kaninyo magahin gayud og kwarta sumala sa inyong kinitaan og tigumon kini aron maandam na inig-anha ko. Unya ipadala ko ang mga tawo nga inyong napili uban sa sulat sa pagpaila aron dad-on nila sa Jerusalem ang inyong gasa. Kung kinahanglanon nga moadto ako, pakuyugon ko sila. Nagplano ako nga moagi sa Macedonia, gikan didto moanha ako kaninyo tingaling magpabilin, usa ako uban kaninyo tingaling makig-uban ako kaninyo sa tibuok nga tingtugnaw, ug unya matabangan ako ninyo pagpadayon sa akong panaw. Bisan asa ako moadto, kay dili ako buot makikita kaninyo sa mubong panahon lamang. Nagtinguha ako pagpakig-uban kaninyo sulod sa taas nga panahon, kung mutugot ang Ginoo. Apan magpabilin ako diri sa Efeso hangtod sa adlaw sa Pentecostes. May dakong kahigayunan dinhi alang sa mapuslanong buhat, bisan tuod adunay daghang mga kaaway. Kung moana kaninyo si Timoteo, abi-abihag gayud siya, kay sama kanako nag-alagad siya sa Ginoo. Ayaw siya tamaya kung dili tabangi siya sa pagpadayon sa iyang panaw nga malinawon aron mahibalik
siya kanako kay gipaabot ko siya nga mahibalik uban sa mga kaigsuonan. Mahitungod sa atong igsuon nga si Apolos, makadaghan ko na siya dasiga pagduaw kaninyo uban sa mga kaigsuonan apan wala niya batiya nga kinahanglan mo anha siya karon. Hinuon kung makahigayon mo anha ra siya. Pagbantay kamo pagmalig-on diha sa pagtuo, pagmaisugon ug pagmakusnganon. Buhata ang tanan niya diha sa gugma. Nasayod kamo mahitungod kang Stephanes ug sa iyang panimalay sila mao'y unang mga Kristohanon didto sa Gresya ug sila nag-alagad sa katawhan sa Dios. Hangyoon ko kamo pagsunod sa mga pangulo nga asama kanila ug sa mga tawo nga nagbuhat uban kanila. Nalipay ako sa pag-abot ni Stephanes, ni Fortunato ug ni Akayko. Sila ang ilis ninyo samtang wala kamo diri ug nakadasig sila kanako ingon man kaninyo angay pasidunggan ang mga tawo nga sama kanila. Nangumusta kaninyo ang mga simbahan sa lalawigan sa Asya, sa Priscilla ug si Aquila ug ang mga magtotoo nga nagtiguman sa ilang balay. Kinasingkasing nga nangumusta kaninyo diha sa Ginoo. Nangumusta usab kaninyo ang tanang kaigsuonan diri. Paghimamatay kamo uban sa halok nga inigsuon. Ako si Pablo maugayod ang nagsulat nini pangumustaha. Tinunglo ang wala mahigugma sa Ginoo. Maranatha, balik na among Ginoo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus mag-uban kaninyo. Ang akong gugma mag-uban kaninyong tanan diha kang Kristo Hesus.